Pipila ka barangay sa Mandaue City nakasinatog problema sa Agas sa tubig. Tungod nini ang City Council ng Kaayo katinawan gikan sa Metro Cebu Water District. Ang report ni Nico Sereno. Na problema si Ginang Felma, taga Barangay Bakilid, Mandaue, sa agas sa ilang tubig. Wala kun maadlawan ug makadlawon lang gyud mo agas ang ilang gripo. Maong magkugi na sila og bangon aron musawd kay kinahanglan sab kaayo ang tubig sa ilang negosyo nga kan-anan. Alas 2 ka adlaw, bagod mi ka nang kuan gud, wa mi tug. Magsawd lang. Magsawd lang amo atanan niya. Hinay pagid kaayo, dili usog. Matod niya, mga moabot 3 ka buwan na kini nga sitwasyon sa ilang lugar. Sa sesyon sa konseho sa Dakbayan niadtong Lunes, natuki ang suliran sa tubig sa daghang barangay sa Mandaue. Mangayo og katinawan ang konseho sa taga MCWD kabahin niini. Ngangan mo niingon ani ang ilang istorya sa una hinay ang pressure kay white tubig. Karon sige na mag-uwan, wa man gyapon tubig. So it's not only Bakilid ang ni Saper, Barangay Tipo, ni ato na namo sad. Pasabot sa MCWD, may tinubdan sila sa tubig sa Konsolasyon nga gisirad-an kay nagka saltwater intrusion o nasagulan og tubig dagat. Maong wa kini gidistribute. Bana-banang moabot og 7,000 cubic meters ang nawala nila nga volume sa tubig nga nakaapekto sab sa susamang gidaghanon sa mga konsumidor. Kani mong saltwater intrusion or ang tubig nga nay chloride dili siya makapasar sa potable water quality ug in effect dili nato pwede i-distribute sa atong customers. Mao nga awhag nila sa mga konsumidor magsawd na lang gyud og tubig kun moagas ang ilang mga gripo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.